anghel sa kalangitan. Ginoo, uban sa mong pagdaig karong adlaw, Ginoo siya. Upang may lain kay tumoy karon kundi ang imong ngalan lang. Kundi ang imong ngalan, Ginoo Diyos, buhi ug kamhanan. Duhang kang ginikanan o Diyos. Oh,
topic or series nga atong gihisgutan. Kasagaran sa wali namo or nato diri is usually is unsaon paglakaw sa Kristohanong kinabuhi. I-ambak sa atong part 2 na slide yan. Part 1 na siya eh. Ako lang. Okay na. So, nangutana siguro kung anong yung nana ba kay kasagaran is unsaon paglakaw, unsaon pag kinabuhing Kristohanon. Now tigaan ta mo og duha ka main nga reason nganong bitang nag-series ta sa mahitungod sa pagpakatao ni Jesus, sa iyahang siyang kamatayon, sa iyang paglubong, sa iyahang nganong ato ni siyang gi-series because two things. Number one, gusto ko motudlo usually ang motudlo man gud is unsaon pag Kristohanong kinabuhi. Karon gusto nako itudlo unsay angay tuuhan. Why do we have Christianity? Why do we believe? Unya, number 2 is ang atong pagtuo should be based on facts, not feelings. Ang imong pagtuo is based dapat sa kamatuoran. Unsa gyud nahitabo? What are the details? So gusto na ko na siya tudlo niya. Pag last ni hisgota mahitungod sa part 1 sa resurrection or sa pagkabanhaw ni Jesus, which is the center of Christianity. Unya ni tan-aw ta sa human side. Now musulti ko ninyo nga naay daghan kayong detalye nga wa nako na cover pag last. Gani ako na lang ihapit og sultin niyo. Kibaw ba mo nga sa story sa pagkabanhaw ni Jesus, wa mo natingangan nganong nibisita si katong duha ka babay, si Mary, nibisita sila sa ikatulong adlaw para i-anoint or para mahinluan or ma-maintain ba ang lawas, patayng lawas. Wa mo kabantay nga nuwas lang ni duaw sa first day, second day, ngano sa third day? Because sa katong si tawag gani nagsugo ang mga pari nga kay nakadungog lagi sila sa wali ni Jesus nga mamatay daw siya nga mabanhaw siya sa ikatulong adlaw, so ilang gipagwardyahan ang katong lubnganan ni Jesus, which is ang mga tao mahadlok na moduol, so gitiming sa mga tao nga kato nang walay gwardya kay bawalan man sila. Okay, anyways, ikaduha nga butang nga wala ko na cover pag last is wa siguro mo kabantayan pero importante ni siya sa pagkabanhaw ni Jesus Christ. Nagpakita ra siya sa mga tinun-an, wala siya nagpakita sa iyang kontra. Bantayin ninyo, when you study sa resurrection ni Jesus, nagpakita siya sa 12 disciples, road to katong iyang Uncle Cleopas, katong gisgutan pag last. Daghan siya mga taong gipakitan pero puro believers. Wala siya nagpakita ni Poncio Pilato, sa high priest ni Annas ug ni Caiaphas, no? Wala siya napakita sa iyang kontra. Nagpakita ra siya sa iyahang mga tao nga nituon na niya. Anyways, so magpadayon ta para ta madugay kay kuan na 13 na. So I will delete siya. Ha? Guba? Sige. Next slide. So I will begin by saying nga ang lawas nga ilang gibutang dito sa lubnganan, paggaw ang lahi na ang lawas ang sa katong nigawas na sa lubnganan. Okay. Unya mao ni siya ang kalainan, again, ang kalainan sa resurrection nga imong mabasa sa uban sa Bible versus sa resurrection ni Jesus Christ kay brand new lawas ang iyahang nikuan, ang gihimo sa Ginoo didto kaniya, dili na parihas. Again, mao tong kalainan sa kapagkabanhaw ni Lazarus kay nibalik ra siya siyang karaang lawas. Mao pud tong mga igsoon nganong paggawas ni Lazarus na dili siya kalakaw og tarong because same man nga unsa tawag ni grave clothes ang ilahang unsa tawag ni giputos ni Lazarus. Now I'm not sure if nakapangutana mo ani, no? Tanaw na tuon sa nakapangutana ba mo ani? Pagkabanhaw ni Jesus Christ, asa siya gikan og sinina?
Kibaw ba mo nga pagbanhaw ni Jesus Christ, ang iyang grave clothes, ang iyang sinina, katong giputos siya ba? Kibaw mo giputos siya? Sa una, kung una-una anak, naman ay story sa Bible nga, bro, napilo ang iyang sinina pag human kabanhaw. Kung una-una, pajama ba? Ano ba? Sa una, barong sa ato ba? Barong, pajama, gipilo. Pero giputos manggod na. Giputos na siya. Unya, pag pagkabanhaw niya, gaon sa man siya pagpakita sa mga tinun-an, gahubo or na sinina. Nga pangutana is, asa siya sinina? Asa siya kag sinina? Kasi kibaw, asa siya kag sinina? Napatahi siya to sa atbang pastoray. Asa siya sinina? The same place nga diin, asa siya gihatagan og bag-ong lawas, which is dili imposible sa Ginoo. No? Curious ako kung mo panghuna-huna, no? Anyways, please go sa next slide. So, atong hisgutan lang karon mga igsoon briefly is unsay significance sa pagkabanhaw ni Jesus Christ. Nganong importante siya nato, what it means to us, what it means to the world. Tilgi mo andali ng bitaw ko. Sige, next. So, musulti ko ninyo nga ang usa sa significance sa pagkabanhaw ni Jesus is it's the beginning of a new creation. Nga number 1 na ay bag-ong lawas. Unya tungod kay kibaw mo ni ang hope sa tanan Kristohanon. Inigbalik sa Dios or inigatubang nato sa Dios tigaan tag nindot og bag-ong lawas. Ang lawas nga atong gidakaron rebuilde. Ang lawas nga imong gidakaron di gyud mo tuman nimo, musukol pa. Gani na uban ninyo gipangduka na, musukol gaganahan ko maminaw ni pastor pero akong lawas moingon nga duka kaayo. Rebuilde ang lawas nga atong gidakaron unya ang resurrection nagpakita yan ay mga verses ana mo na hope sa matag Kristohanon tigaan ta sa Ginoo og bagong lawas unya surprisingly mo andar ni okay pintil pin na lagi ko an kasi pislito na ni adre up down okay salamat sa Ginoo okay unya body and clothes unya dayon sunod kani siya ang pinaka-surprising sa pagkabanhaw ni Jesus unsay significance sa niya kay ba nga tungod kay nabanhaw si Jesus Christ makita nimo diha nga kay ani man siya sa Old Testament pila ka adlaw gihimo sa Ginoong kalibutan tanan-tanan unom ka adlaw sa ikapitong adlaw okay. Unsay unang gihimo sa Ginoo? Ang kalibutan ng tao. Kalibutan sunod tao. Unya gikan ato paghuman atong nipahuway ang Ginoo, wala na siya gibuhat lain bag-o. Until sa resurrection. Nga nibalik siya himo og something bag-o. Gani in-study nimo sa Old Testament, muhunong og hisgot ang Old Testament about anything buhaton sa Ginong bag-o, makabasa noon kag prophesy nga in the future I will do something new which is about ani atong gihisgutan. Pero in the Old Testament wala silang buhaton bag-o. Nga ang verse nga imong mabasa sa Ecclesiastes, moingon si Solomon walay bag-o, nothing new under the sun. Pero pag human sa pagkabanhaw ni Jesus, no? Sa iyang pagkabanhaw, nagsugod balik, sumingon ko ani, ang resurrection is the second week sa creation because God is going to create something new in reverse order. Baliktad. Nga naman, sa unang magong creation, giuna niya himong kalibutan. Uwahi ang tao. Sa iyang gibuhat ni Jesus Christ, unahon niya himo or giuna niya himo ang lawas. And then, ang atong gipaabot is ang bag-ong kalibutan nga literal nga munaog diri. It's in reverse order. Mo na siya usa sa mga main significance sa iyang resurrection. Mo na siya nga ang Hudiyo mag-worship sila sa Saturday, which is sa Old Testament dito ni pahuway ang Dios. Ang Kristohan kita mag-worship sa katong ni pahuway ang Dios. Ang nata ni worship sa adlaw diin na banhaw. Nagsugod balik ang Dios og himo, creating something new. Okay. Asa naman to? Ha? Tara eh.
Asa man? Ay, ako na gunitan. Tiguangan na kita ko eh. Okay. Nangita pa. Pareha na ng antiparaba. Nangita na rin eh. Okay. Naon sa ba? My Lord. Tigayan ako bagong lawas, Lord. Okay. Onya, ano mo ni siya good? Kaning lawasa na to, di ba, madugta man eh. Manang kinanglan kita mag-ihabs birthday. Sa bagong lawas nga ihatag sa Dios na to, birthday is nonsense. Kay immortal man ang lawas ngayang ihatag. Okay. Nya mo tudlo po ko ninyo mga igsoon kalainan sa Greek o Hebrew thinking naka-introduce na ko ani gamay na gini siya separate nga wali. Ang Bible manggod ang nagsuwat ani mga Hudiyo. Ang ilang pangunahuna pina Hebreo or Hudiyo pero influensyado manggod ta sa Greek thinking tungod kay gikan siya sa western kapoy lang kayo og trace. Musulti lang ko ninyo unsay ilang kalainan in relation sa atong hisgutan karon. Kibaw mo ang pananaw, ang atong nahibaw-an nga pananaw sa Bible daw is murabag ang kalag no kanabang immortal unya dayon kanabang murag na trap sa lawas unya sa adlaw sa kamatayon murag ma-release ang kalag ngana ang pananaw pang Greek man na siya. Greek na siya nga panghuna-huna. Sa Hebreo nga panghuna baliktad. Mao na siya nga sa Bible kung imo siyang tun-an, ang ilang baruganan is ang kalag nang inahanglan gyud naglawas. Mao na nga babasahon ta mo verse basahan ninyo sa kuan nga muingon ang word gamito ni Pablo is sa kanang mahitungod sa kamatayon is mura kog hubuan. Kay pasabot ana mura bag way silina hindi sa adlaw sa kamatayon. Ang imo na siya makita mga igsoon nga mga verses, ako siya prove, basi mo buot-buot ko. Okay. Sa 1 Corinthians 15, kani siya verse, di niyong mabasa ni si Corosloyo. Verse 42 niya mo ang bakta sa 53, pero tuni ang tibok chapter ha. Di ba nagtudlo ko ninyo, dapat dili lang kay by verse, pero for your sake, akong nakuha. Sige, atong dunganog basa, ready, get set, go. Swallowed up in victory. Where, O death, is your victory? Where, O death, is your sting? Mao na siya nga matinga ka, dili siya sting o kubra. Mao na siya mga igsoon, nya if makabantay mo igbasa sa Bible, naagin na sila yung phrase gamiton the resurrection of the body. Dili na siya mong focus sa the immortality of the soul. Nya matinga ka nga moingon siya diri nga ang lawas kuno the body that is perishable, ang focus is tigaan kag imperishable, immortal nga lawas. Sa adlaw nga diin kahuman sa paghukom sa Dios. For the perishable must clothe itself. Hubo mo ni word gamito ni Pablo. And the mortal with mortality niya. Mo din siya ang katong sikat nga verse nga maingon, death will lose its sting. Kaya ang kamatayon man good is sa kanila magong lawas, no? O nya tigaan tag bag-ong lawas sa Ginoo. Amen. Pastor pareho ra pastor nari koy bilbil gabot sa. Wa ko kebaw ana mga igsoon, no? Paabot lang gyud ta, no? Maninuod lang gyud ta. Balihon day. Bali day. Okay, down. Okay. Paitan. Okay. Ikaduha nga significance sa pagkabanhaw ni Ginoong Jesus is iyang gi-reverse duha ka verdict. Asa nang verdict? Sentensya kanabang ruling, kanabang decision sa duha ka human court. Duha ka korte. Kibaw ba mo nga duha ka korte ang ni judge ni Jesus Christ? Una, katong trial niya by night or gabi kung kabantay mo ana sa Passion of the Christ, katong giguroy siya, gitraidor siyang Judas, giguroy siya, gabi man gyud na siya. Trial by night, katong ang mga nag-judge niya kay ang mga pari,
nga diin niingon sila blasphemy tungod kay niingon ka nga equal ka sa Dios. Unya dayon kibaw ta sa kamatuoran nga diin si Jesus Christ Dios gyud. Unya dayon ang ikaduha nga trial which is sa adlaw nga gibuhat dito ni Poncio Pilato nga ang ilahang kaso gipasaka is treason tungod kay ni declare ko na siya nga hari. Unya kibaw ta nga hari si Jesus Christ. So imong point pastor, kung wa nabanhaw si Jesus Christ, then sakto ang ilahang pag-akusar, mahupang bakakon si Jesus Christ, kay naamang gud siya gipangsulti nga, muingon siya nga, equal siya, yung kaugalingon sa amahan, unya dayon muingon siya, hari siya. So, imo makita mga igsoon nga, by raising, importante kina nga gibanhaw siya sa Ginoo. Kay pasabot ana tanan niyang gistorya tinuod di ay. If wa siya nabanhaw bakak tung tanan. It was God saying to or declaring diri kanato inosente ang akong anak mo ni siya declared innocent and true mga igsoon. Unya nay mga sa panahon man gud ron badayon ni siya sa kalibutan. Mudawat sila sa mga teaching ni Jesus Christ. Dagan sa mga kalibutan, good. Di man sila against ni Jesus Christ. Kay nindot man nagipang tudlo, magamit man ang mga Bible verse. Pero ilang likayan ang iyang pagka-Diyos. Mamili sila. Manghinguto sila. O niya, ingon na ani man good ni, ang kalibutan, tanang tao na agyon ay tulo kapilianan mahitungod ni Jesus Christ. Unya, nindot kayo pagkasulti diri akong nakuanan. Duha ka pamagi. Una, either puro L, either he is a liar, a lunatic, buwang, or Lord. Moro gyud imong pilianan. Dili pwede nga kung na may mga tao nga ilarang ko ano nga nindot iyang teaching, pero unsa may masulti nimo sa iyang pag-declare nga siya Dios. They have to make a choice. Tanan taon need mohimo og choice. Or either he was mad, bad, or God. So they have to, the whole world has to make a choice. Unya, need Diyos lang mo make a choice because he was raised from the dead mga igsoon. Ang ikatulo nga significance sa pagkabanhaw ni Jesus Christ is ang iyang sakripisyo nga gibuhat dito sa krus gidawat sa amahan. It was a sacrifice. Nga mutudlo ko niyo ani, dili tanan sakripisyo dawaton sa Dios. Tun-i imong Bible. Na mga verses sa Bible nga moingon, God despises or kanang abomination niya ang sacrifice og the wicked. Kanabitaw ngilad, dili wa naghinulsol, way plano maghinulsol, unya muhatag og tithes, mo simba, unya way plano maghinulsol, luod na atubangan sa Dios. Yan ako'y giwali dito sa Oslo, dugay na sa Ecclesiastes mo hisgot about the sacrifice of fools. Ang sakripisyo sa mga buwang-buwang, ang sakripisyo sa buwang-buwang is mudritso dayon sa presensya sa Dios, pataka lagsaad. Nga kahuman dili tumanon. Nya moingon ang Ecclesiastes, may paywa ka musaad, magsige kag saad-saad di nimo tumanon. God has no pleasure in fools. Nya daghan sa mga Kristohanon mo buhat ana every Sunday. Lami na kayong worship, Lord. Ako nagimusad, tagyot ko. Manino, tagyot ko, Lord. Ako, inigawa sa parking lot. Wala na, ay patakag saad. Kasi padaka si mo emotion ba? Nya mo nang moingon ang Ecclesiastes, God is in heaven, you are on earth. Let your words be few. Ay patakag storya. Kang Ginoo iya kang i-hold accountable sa imong ipang storya. Bantahin na imong baba. Panot brush. Joke lang. Okay. So, sacrifice Jesus made was accepted by God. Kay dili tanan sacrifice. Dili tanan worship ginadawat sa Dios. Nya mo check ang Ginoo sa imong heart. Nya check your heart pod kung kuan. Okay. Now, muhisgot po ang Bible mga igsoon, especially sa katotong gibasa sa 1 Corinthians 15, si Paul, muhisgot siya, unsay consequence if pananglit wala nabanhaw si Jesus.
Okay? Kibaw ba mo? Kibaw mo nga kung namatay ra ang kamatayon ni Jesus, walay power nato hangtod hangtod nga wala siya nabanhaw. Ang resurrection mo'y makadag powerful sa iyahang kamatayon. Kaya imagine na, butang ta namatay na siya, nyawa siya nabanhaw. So may effect, ana. Wala na siya effect. O niya mo explain si Paul sa 1 Corinthians 15, if wa siya nabanhaw, naaragi, hapon mo sa inyong sala, if wa siya nabanhaw, way gamit ang atong kibaw ba mo? Mo na siya kung for sure na kadaghan ako ni mention ani, nga if na ay makadiscover sa mga bukog o patayng lawas ni Jesus sa Middle East karon, putang taba ma-viral, ma-TikTok ni moingon na discover na mo among gipa-DNA test, gipa-verify na mo archaeologist. Anang adlaw kami ni Papa dapat undang mis pagkakristohanon. Dapat shutdown na, dili na dapat mag-first service, second service, sa tanan branch sa Holy Life dapat paong dayon ang adlaw. Unya mo na yung pinakadakong ilad sa history sa tao. O pananglit, wala siya nabanhaw. Pinakadako ang ilad Dako ang ilad. O pananglit, wala siya nabanhaw. So there are many consequences if Jesus did not resurrect from the dead. So kani siya mga igsoon, ako lang outline ninyo. Man siya mga consequence, mabasa nimo ni sa 1 Corinthians 15, preaching is useless, faith is useless, biggest scam, o niya ikaupat, we are still in our sins. Now, musulti ko ninyo, again, the resurrection is the heart of Christianity. Yan ay duha ka klase sa church, Christian church karon. Na mga church nga ang ilang focus isang kamatayon ni Jesus, o niya na mga church nga ilang gipokusan isang pagkabanhaw. Yung makibaw ka unsa nga church imong isudlan kay na mga church nga sud nimo patay nga Hesus ang mo kuan nimo muatubang nimo dayon. But the heart of Christianity is ayahang pagkabanhaw. Okay? Mo gina siya heart sa Christianity. Basta ma-prove sa kalibutan nga wa siya nabanhaw, guba ang Christianity. Tayog tanan. Bisag unsa pa kanindot sa Genesis, Exodus, Levitic, bisag unsa pa. Tayog ang Christianity mga igsoon. This is the heart of Christianity, the resurrection. Unya mosulti ko ninyo karon. Ang rason nga nung unique ug amazing ang story sa pagkabanhaw ni Jesus Christ tungod kay siya ra ang tao sa kalibutan nga human namatay ni istar sa kalibutan og hapit duha ka buwan. Kasagaran sa mga tao sa kalibutan mamatay, muadtong daig langit, di ba? Kung padung sa langit. Di ba mga nabawan? Basta mamatay, ditso na. Siya ra ang tao kapag humagamatay, ni-star pa diri. Usa siya ni sakas langit. Yan, ni-star siya for almost 2 months. Naman na siya sa Matthew, ngayon siya, 40 days after sa kwan. So, imo na siyang makita mga igsoon, amazing things about the resurrection. Now, may mga tao sa kalibutan who would say nga, ang pagkabanhaw ni Jesus Christ does not matter. Pero man na, pastor, siya na ba, ang importante namang yun sa Bible, pastor, kay ang iyang gitudlo, namuana na sila, na mga tao sa kalibutan nga kanang ilang gi-appreciate ang Bible, pero di sila mutuo sa pagkabanhaw ni Jesus Christ. Usa sa example ana is si Mahatma Gandhi. Siya ang usa sa hero sa India mga igsoon nga diin namatay martir. Kita na siguro mo sa picture ani niya. Unya kibaw ba mo nga na-influensyahan siya sa Bible, wala siya mutuo sa pagka-Diyos ni Jesus Christ, pero na-influensyahan siya sa Bible pinaagi sa Sermon on the Mount, katong wali sa bukid. Nga diin nituo siya nga kung ang India mo follow lang sa teaching ni Jesus Christ sa Sermon on the Mount, katong wali niya sa bukid, katubang niwali si Jesus nga kung sa una giingnan mo ayaw pagpatay, sultian ko kamo karon, manghingan gyud kag bugo, buang-buang sa imong isig kataw, pariharag ni patay ka, giwalim to niya sa bukid. O niya katong giingon si
Jesus pod nga sa una sa Ten Commandments giingnan mo nga ayaw pagpanapaw, ayaw pagpangabit, pero karon sultian ta mo basta lain kag tinan-awan sa usa ka babay. Gadong pa lang, gabarog pa lang imo nang gihubuan. Nya gatapad pagyud mo. Yan din gahigda. No? Oh, kung lain na kag panghuna-huna ingon si Jesus Christ, parihara you have committed adultery in your heart. Unya influensyado si Mahatma Gandhi ani, sikat na siya nga kuan nga wala na siya ron. Unya dayon ni kanang ang iyang gibaro wa siya mutuo sa pagka-Dios ni Jesus. Pero iyang gi-appreciate ang iyang mga gipangtudlo. Unya imo makita diha nga di magud na siya pwede, no? Because naamang ko'y mga butang gipang sulti si Jesus. Nga kung imong seryosohon, mukuan siya, muapekto siya sa imong pagkakristohanon. I will, ganda na noon, Vice, ganda na noon. Gandhi believed in the Sermon on the Mount, na influensyahan na siya, mga igsoon. Pero the truth is, walay tao sa kalibutan makakinabuhi sa Sermon on the Mount. Kalisod ana gipasaka ni Jesus Christ ang standard. Kay iya magipasaka kay sa una kalakong kalainan anang nakay dos lakog I speak versus sa imong hunahuna kalami gitukon pero wa kay gibuhat. Pero niingon si Jesus, kuyaw pagid na inigtuon nimo sa Matthew, moingon siya na in danger of hellfire. Mga butang nga sa ato kung kita mo ipabuton, dili na to ipa-impyerno. Hilom sila. Nobody ever succeeded in obeying the Sermon on the Mount. Ako paspasan, no? Okay, na sulti na kong forbidden word. Himo pa tayo. Okay. Nga, nimusulti ko niyo, sa tungod kay, kiba mo sa ka importante sa, or sa ka, saan mo na akong pagsultian ni? Sa kagrabe sa declaration sa Bible, nga diin nabanhaw sa importante ana ang tibuok kalibutan nga di ganahan ni Ginoo kay ano man siya kung ang atheist no mo admit nga nabanhaw si Jesus then mapugos siya og tuo ni Jesus unya mapiktuhan yang kinabuhi ngano kay if mo admit sila nga nabanhaw gyud siya pasabot tinuod gyud siyang Dios. Unya niingon na ba siya nga mobalik ko unya akong hukman ang tibuok kalibutan. Kibaw ba mo nga ang mo-judge sa kalibutan dili ang God the Father kundi ang God the Son. May mga tao moingon unfair kung ang Dios mo judge kay di siya ka-relate nato. Imo siya tubagon, di bitaw ang Dios mo judge, ang God the Son mo judge. Nga diin nakaagi magpakatao. Nga makatilaw og gimok sa unod. Unya wa na pada. Who lived a perfect life niya, wa kay ikasulti yung ikapalag. Di ka kaingon unfair. Mo nang gituyo na siya sa mga igsoon. Anyways, daghang theories, kay di gyud sila ganahan mutuo sa pagkabanhaw ni Jesus. Mga theories, kani tuluran akong gibutang pero daghan kay theories nga di gyud tinuod ang pagkabanhaw. Nay uban mo ingon ay gikawat ang lawas. Now, posible kito kawato ng lawas. Number 1, bugat kayong portahan, no? Kinahanglan na po to 20 ka laki nga moabli ato. Unya ang kanabitong nagflex gyud ang angel nga ni nigbasa nimo na no kay mga Gen Z nag-flex gyud niya ang iyang power tungod kay ang angel iyang giablihan ang katong bugat kayo earthquake niya iyang giablihan iyang gilingkuran. Flex niya iyang power. Pero moingon sila nako ni kawat sa law actually ang mga pari pagkahuman sa resurrection unya unsa to nga salida nga sige ako lang wala na di ba nagipabantay nga guard sa lubnganan ni Jesus Christ katong guard was la kita ni Jesus Christ pero kita sila sa angel mabasa din mo na sa Matthew na gibuhat sa lida about atong mga guard. Tungod kay sa story po sa Bible, ibasa sa Matthew, pag-report sa mga kinakuyawan man sila na linog, angel, abli galit, no? Ni-report sila sa mga pari sa unsay nahitabo. Nya gibayran sila
sa mga pare, ingna gikawat ang iyang lawas. O niya, kami ray bahala ni Poncio Pilato, ay kabala ka-covered mo na mo. Ilang gibayran. O niya, mo na yung mga tao po, nga gikawat ra ang lawas. Nga, imposible kay na, kung palang gikawat ang lawas sa mga tinunan, di ko willing mamatay para sa patay di nga tao, nga gikawat ang lawas, niya torturon ko. Dili na willing, dili siya mo make sense. Number 2, na mo, uban mo ingon, ang lubnganan nga giduaw ni katong duha ka babay, sayop ko nga lubnganan. Now, imposible to sila masayop. Nga naman, dili man minteryo ang o ako ka-emphasize po dani. Dili minteryo nga pre sa birama bitaw. Nga daghan kay patay. Kibaw pa mo nga gilubong si Jesus Christ, di ba gipalit ang iyang nagkuan? Nga gilubong siya sa private nga lubnganan, hinimo carved out of special ang iyang lubnganan. Wa siya gitipon lang sa kanang nay na siya tapad diha nga kanang laing lungon dili ko na mga igsoon. Nya imposible na siya nga nganong masayop mangga di na minteryo nga. Kaginsa ni hala napapas ang lapida. Wala man siya tapad. Ha? Nasayop og himo, sayop ang littering. No? Pinakatay. Isa siya kasama. O nya dayon ikatulo nga theories mga igsoon is ingon sila nga nag-hallucinate kuno ang mga disciple tungod kay wa sila kadawat sa kamatayon ni Jesus Christ. Nabuang sila niya human nakita sila mga panan-aon. Na mosulti ko ninyo ani. Science mo back up ani. Basta ang tao, kung pananglit ba, butang ta magdungan tagkabuang. Pananglit lang ba? Naglingi ay lagi mo. Ano mo tanaw nako. Butang ta ba? Hallucination man god is na kay makita, madungog, ma-feel nga wa diha. For example, naibitin nga bangko ra gud diha ug what. Hallucination na siya. O pananglit magdungan tagkabuang. Ibutang ta pa. Butang ta na daot barong pansit. Takibaw. Puso. Kung pananglit magdungan tagkabuang, kibaw ba ka di ta magparihas og experience? Imposible kay na. Ako kitag bitin, ikaw man kita kag ilipante, na uban alien, na uban gigukod sila ungo. Di na pwede magparihas. There is no such thing as group hallucination. Na may tabo. Nga pareho mo, nga pag-ingon niya, bay, ni duol bay. O, kita ko bay. Buwa ka na buang, ana. Kung kakita siya. Na pwede magdungan. Nga namay mo ingon nga, nag-hallucinate, wa kadawat. Imposible na siya maigsoon. O niya, daghan pang theories. Ilang ihatag. Para lang yun, di sila ganahan mo dawat sa pagkabanhaw ni Jesus. Ang rason nga di sila ganahan mo dawat, basta mo dawat sila mo angkon. Mapiktog yun sa ilang kinabuhi. Mapiktog yun tungod sa mga ipangsulti ni Jesus Christ. It will prove that He is God. It will prove nga kuan, mapiktog yun. Okay? So, mo na siya, importante nga point, mga igsoon, point. Basta naitaw, magpa-bright-bright, rabag yun ng di ganahan mo to sa pagkabanhaw ni Jesus Christ. Unya, moingon sila, walay ebidensya. O pananglit na ebidensya, di gihapon ko mo to. Hindi naman ano. So, dili gina siya issue sa ilang kabright. Issue na silang heart. Kay ang taong di ganahan mo to. Di gyud na mo to. Nya namay makasugat mo nya tabangan na lang ta mo og pananglit namoy masugatan nga ganahan ka na bang kanang na siya pamaagi nga ganahan makiglalis din mo ba mo ingon siya pakit akog ebidensya. Ang imong dapat itubag is if na ay ebidensya nga Dios si Ginoong Jesus. Mutuo ka di. Sagara alam mo ingom na sila di mga atheist, mga di mutuog Dios. Kadto mga gahi jud kayo mo ingom sila di gyapon ko mutuo. Then imos lang ingnon then dili issue sa ebidensya. Kaya ingon makakabisag na ay ligong ebidensya. Di gyapon ka mutuo. Walay issue sa ebidensya, ikaw may di mutuo. Bisag pakit-on kang ebidensya, it's a moral problem. It's not an intellectual problem. Mapudi nga sa pag-last na to nga hisgot sa tawhanon nga side, niingon ko ninyo, kasagaran sa naay kanang profession nga related sa law or balaod, basta mo tuon lang gyud sila sa ebidensya sa Bible, nag-awas-awas ang ebidensya, mahimong Kristohanon. Daghan sa mga legal profession nga nahimong Kristohanon simply by investigating
the evidence, mga igsoon. Okay, human ako. Okay, salamat. Human ako. Okay. Okay na mo? Okay, sige. Now, what does it mean to us? No? And to the world. Conclusion, kung hindi, napanayo sa slide doon. Namaginit pang last. Okay. Okay. What does it mean to us and to the world? Number one, Jesus is alive today. Pwede ka mag-istorya niya. Nayo sa ka-interview, bago gina-interview, nakita ni Agi lang sa kong feedback. Kaya wa mo kato gabi. na iniagi sa dili siya gabi hato ganani. Na iniagi nga video kanang gi-interview niya Kristohanon. Ang iyang gipangutana sa Kristohanon is ingon siya kung naa kay 5 minutos ni Jesus Christ. Unsay imong isulti niya? If na kay 5 minutes ni Jesus Christ, unsay imong isulti niya? Nya ang gitubag sa Kristohanon is bisan kanus ana kay 5 minutes ni Jesus Christ. Nga nakamlandong ang nag-interview. Oo, no, pwede mo ampo. Na kuan niya nga kay buhi man si Jesus Christ. You can talk to him today. Number 2, prayer to the disciples in the New Testament na yun. Pasaylo ako mga igsoon. Okay. Sa bagong tugon, okay, kana Bisaya na. Prayer to the disciples in the New Testament is different to us. Ako na explain. Di ba nagampo mo sa Ginoo? Wala ningo go, di mo mampo ba? Pagkaon naging mo mampo. Di ba makikstorya man ta sa Dios ni Ginoong Hesus? Makikstorya mo? Sige mo istorya ng So, nga ang mga tinun-an sa panahon ni Jesus Christ, katong nakakita gyud nakakaplag niya physically, nagstorya pod ni Jesus Christ. Kasi pasabot na ko ni nga lahi ang ilang prayer sa ato ang prayer. Muhatag og illustration. Ibutang ta mamatay ko ugma. Butang ta ba? Kailam gyud mo na ako kastorya ta na. Butang ta ni una kog taliwan. Lauma og taliwan. Ibutang ta ba? Ibutang ta naghilak-hilak mo, nag-uol mo. Kuha mo ni hilak, bantay lagi unguon gyud joke lang. Joke na to ha. Gustuhan mo biyata. Ibutang ta nga ni, kuha mo, experience mo muna ko. Nya ibutang ta, nay usa ka adlaw, pila ka adlaw, human ang akong haya, paglubong, nga, walang ni mo tuyo nakapangutana ka, so kay masulti ni mo ani zip, no? O nya, makadungog ka, nitubag ko. Dayon, ibutang ba, nitubag ko, yan ang kana ka, naa ka? Yung mo ingon ko, naa. O niya human, adto rin mo sa akong sa minteryo, kung asa ko nila ilubong, St. Peter ay bahala. Kung asa ko nila ilubong, mo makita na akong lawas. O niya, sugod anang adlaw, magsige kag storya na ako, o niya human, mutubag ko. Kasi yung bation. Ingon ana ang prayer sa mga tinun-an. Lahi ila kay kita mo, wa mo ko ka physical ni Jesus Christ. Sila kay physical, ila man tong nahimamat, nasagiran, nakuptan. Lahi ang prayer sa mga disciples. Nga diin human siya ni resurrect, ni saka sa langit, unya padayon mangutana, asa ko nimo paadtoon Lord Jesus. Mutubag si Lord Jesus. Lahi, di parehas na to ron. Yeah, that is hopefully no na deliver na ko ang illustration ba namo ko'y point sa illustration. Lisod ko na siya i-explain. So akong kinahanglan ko mo gamit ani. Unya mao na siya nga lahi ang prayer sa mga tinun-an sa panahon sa Bible. Ingon ana ang ilaha. Kay tinuod man to siyang tao, nagpakatao, Dios nga nagpakatao. Okay? Ikatulo mga igsoon para matatapos na tayo. No? Now, musulti ko ninyo, because nabanhaw si Jesus, to develop your relationship ni Ginoong Jesus, please talk to Him. Amen? Warningan ta mo. Sa Bible, na mga tao, na example, sa mga taong mga yung signs. Pero as a pastor, tudloan ta mo, dili ko ma-encourage niyo mga sign. Kasi mga hilig din mga sign. No? Now, sa Bible, daghan man God. Katong servant ni
Abraham kato yang gipapangitaag pangasawonon si Isaac nangay siya sign, daghan man nangay sign, Gideon nangay sign, katong hari kung masayop si Haring Hezekiah gipangayuag sign ni Isaiah unsa may ilhanan nimong gusto nga ayuhon ka sa Ginoo, pabalihon ang oras pa advanceon ang oras, pasabot ang relo ba, sandaya lang to sa una, power kay ang Ginoo, anaon gud naon, okay? O, ang sun ba, ang sun ayang pa kuanon, pwede sa Bible ang pagpangayog sign dili na sala, pero wala sad nagsugo ang Bible pangayog sign, wala sad siya nag-encourage nga mga sign. There are times in the Bible mo offer ang Ginoo mo hatag sign, yan ay mga taong mga sign. Usually mangayo rag sign ang mga tao basta nanay klarong gauna nga klarong pulong sa Dios. Okay? O nya mosulti ko ninyo, ako lang dito na para makakuha niya. Ang rason na nung ako ni siyang gisulti ninyo kay daghan sa mga Kristohanon gi-overuse, abuse ang pagpangayog sign. Nasubraan sig pangayog sign, Lord, tigay kog sign, tigay kog sign. Tigata magtulo ka rason nga nung muhunong mo dapat ana. Ang pagpangayog sign sa panahon karon pagtitapulan. Kay di na ganahan mo basag Bible. Imbes mo basa sa Bible para mangayog giya sa Ginoo, nas giya diay. Kung sa imbes mangayog giya ba sa Bible. Yan ay mga tubag sa mong pangutana nga naragyan sa Bible. Hindi ka kinahanglan nga mag-wait nga ma-feel na nako ang kuan. Ay klaro kayong giya sa Bible. Unya kung panang ang mga Kristohanon nga di ganahan mo tuon ug mo apply sa Bible. Ang pinakapaspas is mga sign man. Lord, kung imong pauwanon, siya na. Lord, kung para imo gyud ni, para ako gyud ni, Lord, kana gusto ko mo kidlap-kidlap ang kuan. Kidlap-kidlap ang like sign. For example, tigaan mo example. Kanang di ka sure kung dawaton ba ni, di ba ni siya dawaton, wa kibaon sa kuan. Nay wisdom sa Bible ingon si Jesus Christ, makaila kanila sa ilang bunga. Di ka kinanglan mag-grabig background check pag-ayo nga imong imarites yang kinabuhi. Ingon si Jesus Christ, ang maayong punuan, mubungag maayong bunga. Ang daotang punuan, bungag daota. Di ka kibaw ba mo? Sa imong kinabuhi, ang imong bunga mo'y pinakasaba. Muna imarites sa mga tao. Ingon si Jesus, i-judge ang ilang bunga. You will know them by their fruits. Yahuman kay bisag klaro na kayong bunga, puro daotan. Lord, siya na. Siya na, Lord. Kaya kong sign, Lord. Kaya kong sign. Ha? Kaya ano, di man mo tuon sa Bible. Gihim, tinapulan. So, tinapulan na siya. Yan, number 2, yung i-bypass ang Bible. Imbis na ikisulti ang Bible, imo naman laktawan kay, ngayon naman sign. Ngayon sign, sobrang pangayag sign. Sa New Testament, ang mga pari na nag-sign ni Jesus Christ, lagot kay Jesus Christ. Ingon siya, mga adulterers and adulteresses, ask for a sign. Okay? So, ayaw, palabig, pangayo, og sign. Tinapulahan naman. Basag Bible. Dili, pwede himuong puli ang pagbasa sa Bible sa pagpangayag. Ang pagpangayag sign sa pagbasa sa Bible. Nga mo nang gibuhat ron, mo nang giabusar ang pagpangayag sign. Ikaduhang pinakabugat nga rason nga nung mo discourage ko sa pagpangayag sign. Pinakabugat. Bugat pang taki. Joke lang. Sorry, pasaylo ako. Pinakabugat mga higson. Ha? Kung magtinimbangay, pinakabugat. Now, pinakabugat na rason. Mao si pinaka-main rason nga nung di ko ganahan, di mo kadungog na ako mo encourage mga sign. Because ang pagpangayog sign, ang pasabot na imong gilimitahan ang reply sa Dios. Ngano man, for example, maingon ko, mo resign ko di, muundang, Lord, mo let go na ko, na mga tatraon di kagwali, let go. Kaya ganahan ka mo resign. No, resign ko di, Lord. Nga dayon ang imong mga ikag sign.
Nya kasagaran sa sign, mura ra magud nag yes or no. Di ba? Mo ka kung Lord, kung imod jud kong parisain nun, Lord, kani akong boss stricto man ni. Kanang pabutan na siya usa ka adlaw, Lord, na tibok adlaw nga bubuotan siya makibaw kung gikan yun na nimo, Lord. Pasabot ana, ang pwede ra diyang itubag sa Dios, yes or no. So limitado imo siyang gipugngan mo tubag nimo. Nya dili pag yun ma-practice ang imong tinuod nga pag-ampo. Kaya nagsalig na magpangayag sign. Lord, gaya kong sign. Gaya kong sign. Hilom lagi mo. Sino pangayag sign? Dangin na. Ngano? Buhi man gud si Ginoong Hesus. Mutubag siya ko imong storyaan. Ang kuya, nag-ampo ni mo, ang tapat mo tubag. Oo. Inapot na. No? So, ako lang siya gi-emphasize in relationship. Ayaw, abusara ang pagpangayagsain. Ganyan, masulti ko ninyo, mas may pa, ayaw na pangayagsain. I-practice, dili mo grow ang imong relasyon sa Dios, siga pangayagsain. Kaya yes or no raman na. Yes or no? Yang boy hatag dili, yang hatag dili. What if ganahan siya magigstorya nimo? Na siya mga butang ipastorya nimo. Nya tungod kay wa naman ka nag-expect nga mostorya siya taas, ang imo ra man gi-expect either katong sign or why sign. Sign or why sign. Imo na lang di tigaag dakong bili o pananglit tag-istorya ng Ginoo nimo. Okay? So i-practice kita siya nimo. Number 4, Jesus is coming back to judge the living and the dead. Hukman tanan. Walay exemption. Amen. Hiluman. Okay. Last na. Okay. Sige. Summary para mahuman na. Matatapos na tayo. Okay? Amazing things about the resurrection of Jesus Christ. Again, the only human, no? Nga paghuman o kamatay, ni istar pas kalibutan, almost 2 months. Ang ubang sa na, di ba? Taliwan naman. So, stay siya pila 40 days. Katapusan siya ni ascend mga exon. Again, the first brand new body. Daghang resurrection sa Bible, pero ang resurrection ni Jesus bag-ong lawas, dili karaang lawas. Mao na siya ang the beginning of the second week of creation. Di ba sa Old Testament, una ang kalibutan, uwahi ang tao, sa bag-ong gibuhat sa Ginoo pinaagi ni Jesus. Una ang lawas, dayon uwahi ang kalibutan. So, dapat ka ma-encourage, not only ma-encourage, ma-excited. God is doing something new. Gani ang pattern ana, paghuman sa paghimo sa Ginoo sa kalibutan sa Genesis, di ka kakabasag new. Pag-abot sa New Testament, daghan na kay new creation, new man, new, puro new. Okay, diha na ma-emphasize mo igsoon. Onya dayon, ikaupat, God's declaration of His Son's innocence and truthfulness. Onya ikaupat, perfect sacrifice accepted. Gidawat sa amahan ang sakripisyo ni Jesus Christ. Onya, mao ni siya mga igsoon, amazing things about sa pagkabanhaw ni Ginoong Jesus. Onya, by next week, tugot sa Ginoo, muhisgot ko sa ikaduhang bahin sa story ni Jesus nga dili kayo tagdon. Kaya ang kasagarang tagdon or at least mahinumduman sa Kristohanon, iyang kamatayon, well, apilan to si Christmas, sige. Iyang pagkatao, o niya dayon iyang kamatayon, o niya iyang pagkabanhaw. Ang duha ka butang nga dili kayo tagdon sa mga Kristohanon, isa iyang paglubong, which is atong na-explain pag last. O niya dayon ay kaduha is ang iyang pagsaka dito sa langit. Na sa katao nga nagsuwat siya libro, ang title siyang libro is Asa si Jesus karon? Unya gaunsa siya? Unya mao na ang atong sunod topic pang igsoon. Unsay naka-amazing sa iyang pagsaka sa langit? Say impact ano niya nganong nisaka siya? Na mga butang nga iyang mabuhat sa iyang pagsaka, nga di niya mabuhat kung naa pa siya Cebu karon.
Mao na natong tun-an sa sunod tugod sa Ginoo. Tupakpakan ng Ginoo mga igsoon. Magampo ta Ginoong Dios nga labing gamhanan, daghang salamat sa message for teaching